everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Oh, Berena, salamat. Salamat kay mapailobon ang gugma mo ngadto sa akong buktong anak nga si Ihora nito. Gugma nga tinuod kining akong gibati alang kaniya tito. Gugma nga makabuang. Seryoso ko ni pagbati at tito. Kundi na may laing babae nga mahigugma ni Ranito. Og iya sa gigugmaon. Aw, puslan man nga wa na ko. Angay lang sad nga wa niya. Mga mungko, Tito Virgilio. Berena. Yes, Tito. Og buhaton ko gyud kana. Kaya ko nang himuon. Kunang ako ng garbo ang yatakan. Salamat, Berena. Suportado na ko ang imong tinguha para sa akong buktong anak. Tungod kay ikaw, Berena. Ikaw ang gusto ko mamoy mamahimong asawa ni Ihora nito. Salamat, Tito Virgilio. Gusto ko may usa ang mga buhing dugo sa masig nato kakaliwatan. Aron kining atong henerasyon karon maapil pagkapatik sa buhing libro sa kasaysayan. Isip apasumpay sa nagpangamay na unta nga kagahapon. Lanito, I'm sorry sa kumakahasuli mo. Ilabi na sa kong kakulitihan ni mo. Brina, Hinaot nga mo kumadawat. Isip imong higala. ngayon dili. Dawatan akong kamot. Salamat, Ranito. Sorry sab kay Brina. Nga nakapakita ko ni magbati kay akong batasan. Ingon ang gyud ko anak ka vokal. Kung bahay na sa mga aspeto nga dili gyud ako mauyunan. Ranito, Abi nimo ang tinuod. Dili ka lisod himo ang higala. Pero ang nakapaaburido gid ako sa kong utok. Mao ang pagpugos nimo ni daddy nako. Aron higugmaon ka. To tell you frankly, Brena, dili ka lisod higugmaon. Pero kung maghiskotaan ang maong aspeto, ang akong pangutana mao ni. Ingon ba ta anak kasuod nga managhiga? Aron sayon nang ma-develop og gugma ang duha nato ka kasing-kasing. para na ako. Yes, No, para nako. Ranito. Karang nahiga na ta, Brena. Dili na ako i-close ang posibilidad nga unya o sa limang adlaw ma-develop ko nimo o kikugmaon ka. Kaysa ako nang gikaingon, dili ka lisod ikugmaon. Salamat, Ranito. Pero ang ako lang, nga dili lagi ko pugson. Kaysa atong bata pa ko, matag pagkaong ipugos gid sa paghungit nako. Ako gyud iluwa. Enjoy kay ko sa akong trabaho karon. Maayo kayong akong relasyon sa akong mga labaw o ingon man sa akong mga kaubanan. Kinahanglan magtarong kit ko. Tabi una ni mo, miss. Dili. Nakita ko na siya sa kondom ko. Ipadayon hangtod na ning panahon na ang naangko nimong hiyas o mithi sa pagkabuutan. Ikaw nga si Lijula, ang babae nga akong kimahal o gihigugma. Kinsa ka? Samuel.
Ang imong kabuutan ni Jula. Mo'y nagtukmod na ako kaniadto sa atong panahon. Aron ni gugmaon ka. Ug ang maong gugma, may naghatag na ako og kaisog. Aron suklan ang atong panahon na way kamatayon nga pangu sa kulto sungayan. Si Draco. Mo ako makasabutan imong mga gipanulti. Og dili sab ko si Jula. Ako si Judia. Ikaw si Jula. Ang babae nga akong gihigugma. Gatusan ka mga katuigan na anang lapay. Ikaw si Jula. Samuel. Siya ko na si Samuel. Og ako. Mao ko na si Jula. Ang babae nga iyang gimahal. Gatusan na kakatuigan ang nalapay. Asa naman to siya? Miss Judea, wa man ko magkamatikod ng tao nga gi-describe o karon ako nga miagi dinhi pingo sa gawas. Okay, salamat na lang, guard. Ay, tingali og tuwa pa siya sa restroom. Oh, pasintuod. Sige, salamat, guard. Sige, Miss Judea. Nigawas na ka to siya. O, naalagi sa sud sa restroom. Ha? Wa kay nakita diya sa sud nga taong gwapo o garaan gaya yung sinulubang si Nina o Garsones? Ha, Sherlan? Ha? Uy, wala man, Miss Judea. Sherlan, parehas gid siya og pamarog sa atong national hero nga si Dr. Jose Rizal. O parehas ang sinuluban ni ini. Hey! Hala no! Balipad! Karaan kaya! Hey! Balipad to! Asa na di ka to siya? Salan! Huwag ko malingaw sa mga bakasyon. Mas may gibuhat ko ni. Na mauna nagpauli-balik sa syudad. Kaya kung tuwa ko uban ng daddy o ni Brena, posibleng makasa ko ni Brena. O posible pa ulit, na mawalaan ko sa hingpit o despido kang daddy Virgilio. Why si bisan kinsang makaligtas sa akong pagbatik? Ako ang mo pili kung kinsa ang akong mahalon o kikugpaon. Oh, Diyos ko! Dakontrak! Kaya kalit kami gawa sa Pakistan! Diyos ko! Salamat! Abi na kong dili na man ako makontrol ang brake na. O malis ka sige ko. Salamat ang kiwa. Pag-amping ko sa akong pagmanihon ng sakinan. Kaya dili ko gustong masaypi akong pagpauling una. Nila ni Daddy Virgilio balik sa syudad. Tito, kalit kinaglan ang panahon, oh. Ay, iya. Nabala ka ko kang ranito. Layo ra ba ang iyang biyahe? Tito, nabala ka naman sa hinoon ko. Layo para ba ang syudad? O kung mabundak ang makusugawan, delikado ang daan sa landslides o dagkong mga buhawi. Tito, tingali pa siya kusog kay pagbunong sa uwan. Dili luwas ang iyang kinabuhi ko si Bako. Mahitabo ka na. Wala kita'y mahimo pa. At tuwa naman ka to. O siguro ko nga sa iyang distansya karon, mapipag-entrada niya sa inyong lungsod sa Tierra del Sur. Sir Virgilio, Oh, Miss Brina. Giampo na nako si Sira nito. Eliakib? Giampo na ako siya nga unta. Ilikay siya sa bisan unsang katalagman. Kaysa dili madugay. Mubundak na ang kusog kayong uwan. Misteryoso kinintawanan, alam. So, sige. Biyahe na kami, Eliakib. Kaya may panagsultihan pa kami importante kayo si Iha Berina. Sige sir. Miss Brina, pasilo ako nga miduol ninyo din O
nakadisturbo sa inyo pa ng sulti. Sa soda mo pagsultig tiwas, kay paingon na mubundak ang kusog aing uwan. Pasensya ka na, iya. Wa ko'y nakitang sayop sa iyang gipanulti. Niya na, sir. Miss Brina, nibundak ng kusog nga uwan. Tara sa suod, iha, Brina. Oo, Tito. Pasilang sa bilikim. Niyan ako sa atubangan ng groto din sa lapad nga lawn. Buhaton ko na sabla ang sakripisyong pag-ampok alang sa kapasiluan sa hingpit sa akong kalag. Kakusog sa uwan. Tito, tanawa siya. Nagluhod at tubangan sa dakong groto sa lawn. Pinadupang niyang mga kamot. Huwag kanya panumbalinga ang kusog nga pagbulog sa uwan. Sa diyang gihire ko siya isip akong driver bodyguard. Ingon na ka na siya ni anak ka misteryoso. Ingodyo ka siya ni anak, Tito. Ang uban nga magtanaw niya. Magkaingon kayo nga sobra siya ka fanatic sa atong labaw makagagahop. Nga naghinubra ang iyang pagpuo. Pero ang uban, nagtuusab nga may diferensya siya sa pangisip. Dili ba, Tito? Natandog ko sa nagtanaw niya. Natandog ko ng iya karong gibuhat, Tito Virelio. Iya, Brina. Kakusog sa pagbulog sa uwan. Nagpangilatog, nagpanugdog sa syudad. Ang kalsada, halos na di pa na ako kita tungod sa bagaking gabon. Ang reflectorize, muli akong gisaligan na masubay. Dili may mong kumpiyansa. Delikado akong pagbiyahe ron kung mapugos ko. Kinalang una nga akong isecure ang akong kinabuhi. Magplano ko kung usay maayon akong buhaton. Samtang kusog pa kayo ang pagbunog sa uwan. May pagwa na lang kong pugos ta. Aksyon man lang kong kabalaka iniglakawa. Asa ka pa ingon, Ilakim? Pangayoon ko nimo ang pagtugot, sir. Aron mosod sa karaang templo. Usa? Moangyo ko nimo, sir. Musod ko sa karaang templo sa mga satanismo. Netong karaang panahon nga naa sa unahan ng inyong mansyon. Ilakim, unsay mo nasairan bayan sa kasaysayan ni Anang Dapita? Sir Virelio, Sultihi ko ko. Gusto kong mahibaw, Ilakim. pasaylo ako, sir. Pero wa ko ikatubag sa imong pangutana. Unsa man kuno imong tubong? Nganong gusto mong kuno kang musod sa maong dapit nga gikahadlukan man kana. Tungod kay niadtong panahon sa kagaraanan, ipuyaan man kana sa mga tao nga nagsimba ni Satanas. Pinanguluhan silang supremong si Draco. Eliakim mo sa manguryoso ka ba? Sir. Panguryoso mo akong tumong. Pero gabiin ha, ug way suga ang suod sa maong templo. Ug wa ka ra ba masuhito sa suod ng maong dapit?
Kahugno-uno ka na tungod kay karaan naman good kaayo. Akong ipasalig nimo sir. Nga way daw ta mahitabo nako. Ug luwas ko nga makapaulig balik dinhi sa imong mansyon. Ihatag lang ako ang pagtugot sir. Aron mosod sa karaang templo sa mga satanismo. Gatusan ka mga katuigan na ang nakalabay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.